Pater Cruz Diminium, Pater Cruz Domin Jesus, dakong pagtawad sa balangamahan nga nasa kanitan, Master Manuel Sagrado, uban sa mga kinatbok ang maangil, sa ikalibuang maangil, uban sa 7 ka city ka Arkangeles. Uban nga to sa mga kinatbong espiritu o pundasyon dinhi sa kalibutan o sa mga pundasyon usab nga ni kanato o sa mga kinatbong espiritu o gawom o kanatong mga abyan o kanatong maison mayong hapon o may mudto. Una sa tanan, una sa tanan magpasalamat kita sa Dios nga niya kita nga nagpadayon kita sa atong mga gimbuton isip sa pagtuman sa pagtulunan sa Sagrado Corazon Senior. Busa migsoon angay kita magpasalamat sa Dios nga kita milahutay niining gimbaton. Busa giingon sa sulatan ang Dios aniya uban kanato. Busa may mga igsoon dili kita angay mabalaka. Tungod kay ang Dios aniya kanato. Busa may igsoon ang tanan mga daotang mga binuhatan ato kini isalikway nga mga buhat nga makalaglag kanato. Mga igsoon kinanlan nga magpadato kita diya sa espirituanong buhat nga magtigom kita og bandi dili bandi sa kalibutanon kundi bandi ngadto sa langit. Aron nato kini maangkon nga mga bandi nga atong gi pangamandaman. Kini atong gibuhat maigsoon pagpaugnat kini sa espirituanong pagi nga andam kita sa pagbuhat sa espirituanong pamagi. Atong mabasa mga igsoon sa kasulatan sa 1 Timoteo kapitulo 4 verso 8, may kapuslanan ang pag-ugnat sa lawas apan ang espirituanong pagpaugnat mapuslanon alang sa tangbutang kay makahatag man kini kanatong kinabuhi karon og sa umabot. Mga igsoon kini atong gibuhat mga igsoon gitawag ni ini pagpaugnat sa espirituanon alang sa kinabuhi ug sa umabot. Mo kini atong gibuhat mga igsoon isip usa ka espirituanon sa pagpadato diya sa matarong o pagsunod ni ini. Busa mga igsoon gisultian kita sa Dios aron sa pagpangandam diya sa paglikon sa atong tagsa nga giingon niini sa 1 Timoteo 6 verse 17, pahimangnuhi ang mga dato nga di sila magpahitason kung dili magsalig sa bandi kung dili sa Dios kay ang bandi di makahatag og kasiguruhan apan ang Dios walay sukod naghatag kanato sa aron kita malipay. Busa migsoon kinanlan nga walay bandi nga makatag kanato og kalipay nga makasiguro kundi ang Dios. Usa tumano nato ang mga gimbaton isip kita nga nagsaad ngadto kaniya aron kita andam sa pagpadato diya sa matarong. 1 Timoteo 6 verso 18, sulti sila sa pagbuhat og maayo ug sa pagpadato diya sa mga maayong binuhatan sa pagkamitagon ug sa pagtabang sa uban. Busa migsoon naghiskot nini sa sulatan mo ang pagtabang sa uban sa espirituanong sa pagpadato diya sa matarong. Mo kini atong gibuhat migsoon nga ang pulong sa Dios ato kini gisangyaw sa tibuok kalibutan isip pagtabang ngadto sa uban aron sila makakita nining gibuhaton sa pagtulon sa Sagrado Corazon Senior isip kita nagtuman sa gipasangon nga ni kanato tagsa nga ni kanato maigsoon adunay mga leader misyonaryo komunante ug uban pa. Busa kita maigsoon andam kita mutuman niini nga gisangon nga ni kanato nagingon pa sa sulatan nga dili kita angay mabalaka kay ang Dios ania uban kanato. Mo kini ang pulong sa Dios. Dalaygon ang Dios ug salamatan sa tanan.